Ka-journey, paminawa ni ha. Nobody is your enemy. Home na ni. Kay basin mao ni ang perspective nga makaluwas imong peace. Kapila na ka nasakitan, na-offend, gi-abandon, o gi-down sa uban. Kanya, maingon ka, ngano man nahitabo sa kuha. Ka-journey, wala kay kaaway. Naaray leksyon. Kay ka-journey, ang makasamok nimo nagtudlo og pasensya. Ang nibiya nimo nagtudlo og pagbarog sa imong kaugalingon. Ang nakapasakit nimo nagtudlo og forgiveness og compassion. Ang dili nimo makontrol nagtudlo og pag-let go. Jim Rohn would say, life doesn't happen to you. It happens for you. Sa una, tan-aw na ako ang mga tao sa akong agianan, ang mitalikod, ang ni-judge, ang ni-offend, pero kadugayan, nasabtan ako. Dili tao ang author sa akong story, kundi ang Ginoo. Humans can fail you, but God never does. Kay ka-journey, every no trains independence. Every problem trains solutions. Every attack trains wisdom. Ang kasakit mahimong teacher kung tugutan nimo. Holding anger, murag nagbunggo ka sa imong ulo sa simento. Og naglaom nga masakitan ang lain. Ikaw ra ang masakitan. Tinuod man gyud, ang kalibutan puno og annoying og ungrateful nga mga tao. Pero wisdom beats war. Ka-journey, one action today. Pasayloa ang tao nga nakasala nimo. Pangayog pasaylo kung ikaw nakapasakit. Pilia ang peace over pride. Kay ang sukod sa kinabuhi, dili kwarta, dili balay o negosyo, kundi ang positive impact nimo sa kinabuhi sa uban. Comment peace kung piliun nimo ang kalinaw. I-share ni sa tao nga kinahanglan ani karon. Push yourself. Kay kung dili ikaw mo push sa imong kaugalingon, kin sa mandiay. Og trabaho ta kay bawal ta madriya. Og ayaw kalimot, pasalamat ta sa Ginoo. Kay sa Philippians chapter 4 verse 13, I can do all things through Christ to give strength. Og may your day be blessed kay Ginoo mao ang tinuod nga author og finisher sa atong faith. Merry Christmas.